Evacuation na lagi mi dari. O nang ipang judjo dari among mga gamit dyan. Meaning, balhin mi sa squatter nga. Taas. Bitaw guys. Bugnaw dyan nun dari. Nakasuhay lagi mi hila dari. Des naging gabi. Kaning tuog man dari sa plurami. Di naman kuno sa mo. Hawa daring kwartuha lagi kuno. Kay bugnaw. Dyan karon guys. Sa tuko silong. Naog na meron kay. Sa pa man. Ang higub di mahibawan dari na. Buntag na ba kay raka. Kuhan lagi ni sarado lagi dari among. Kuhan among gibalhin ng kwartong imim. Patay yan ang baksan o kubra. Bukid ko lagi po yan. Sa ijarang strength ba? Mamali o bukod. Pero di mo kaon. Di kanan. Di kanan. Laban. Akatong patay dyan itong tunlun buo. Kanang mutun o mga manok, mga iring. Sa tagko na. Agmagag may nga baksan, mga ilang araw. Guys, good morning. Majong buntag, ja kanang kuan mi guys, daday mis third floor sa among bahay. Ja, kuya sa naulay third floor nga. Third floor nga squatter. Kita guys, yung bali mi dari higdas among kay si kanay kwartong John Mark guys na. Dami dari ning plaster ni mi ning bali mi pila na tang gabi diyan ya. Tulo, ikatulo na mi da kay grabe inita ra to kwarto nila stereo og ni katong ti am laging higdaan kang tiring kwarto kang plurami nga daan ang kwarto dito sa kaduhang kwarto sa kani dani guys muragi saya na muragi man po kwarto ba muragi ikatulo sa gikan dato kay mura man to nagsakasagda naman to yung kwarto dato duhan sa napoy ka ilam sa among kananan day ni imoan mo panis sa og kwarto na gamay ra kadto na amo na sa Arcuba na pasensya na mo kay Arang balhin dari kay arang kabugnaw dari bugnaw nak no. Bugnaw dari sa taas guys dari sa lagis kanang nay ilam dari among kananan kay namong pinikwarto do ka buk atos pikas nang karamukat ra ba ni. Nada na kwarto pang-alits. Nanay. Sige na butangas ng mga gamit. Dari dami guys si Amy dampot na may pom dia pom ni Marcos, pom ni John Mark. Ja. Dari lagis kaning among kuan meaning balhin mi sa squatter nga. Taas. Bitaw guys. Bugnaw dyan nun dari. Nakasuhay lagi mi hila dari. Des naging gabi. Kaning tuog man dari sa plurami. Motunin mi nga. Dari lawan mi higda sa kwarto ni John Mark. Dari lagi ka nang ikatulong nga kuan. Katong pikas ito. Datong tamis tapad pod kwarto. Itong higdang aysa. Pero nagdesisyon may MM. Kaya ampus John Mark dari lagi. Kay kang John Mark man eh. So, dari meaning pwesto. Na nailagan sa kwarto John Mark kay si Amy di naman balhin dari naman kuno sa mahigda. Kay hanggang sa pangkabugnaw buyag dari sa taas ja. Kala naman ang pagnanagamong aircon. Katawa sa akong aircon. Among pagnanagamong electric fan o kanang mga kadlaw na kay panuhot bugnaw lagi ja dari bangon naman ning siguro tungod kay habog man isang arang kabugnaw ja. Hay da baron ay. Ay, naman duduk sa silong. Yung mga ipakagsagbot sa kanding. Diyan guys, mo to ning bali may dahang cellphone naman nag-charge dari. Diyan. Karang na yun sa nga na. Di naman kuno sa mo. Hawa daring kwartuha lagi kuno kay bugnaw. Diyan karon guys, sa tuko silong. Naog na meron kay. Sa pa man ang higub di mahibawan dari na. Buntag na ba kay raka. Kuhan lagi ni sarado lagi dari among kuhan among gibalhin ng kwartong imim. Bali na may kwarto dari kay ganahan ko sa dari kay rabin sa kunong ka kuan kanang naibugnaw katug sa dari taring kontratos kwarto nila pero may og nitiri sa una nga kwarto day ag pom dato kay rang bagaa lagi ag pom dato mo siguro pang init sige kay go sa similo dato magtug sige baliktad kay init lagi sa di matabang sa electric fan ang ila mo to dato na aircon ja nakakita ra gud mig pisto guys nga bugnaw sa bagay bugnaw mo sa dari kay ag sag kahoy ja simento kada namang daski dagsag dari kahoy man ja kanang nay mo din ni guys ag dari ilam sa ibabaw ni si ja sa katong naman to kabinet to sa mong kananan mo ni si ja ag ibabaw dari nga himo pa sa kwarto sa una naghimo ni ng kwarto sa una pila ni ka years ja o ni guys nami dari ni pisto kay bugnaw ligo na hindi ko hindi na ko
Kuan sa nina. Sada kami kalat na ipatanaw dari ang mga makalat kaya pati ang mga sanin lagi evacuation na lagi mi dari. O nang ipang judjo dari ang mga gamit ja. Problema na mo dani naguling Marcos. Naguling dyan mag dari karong na klase asa nakapudbida ni mo balhin. Sig doktor ko kang alits nga. Kwarto mo balhin kay may talagi may bugnaw laging lugar. Ja. Bugnaw mo sa dari day noon. Kaya tos kwarto pikas duha ka kwarto kay init man gadzo kay kanang naibaw. Wa may hangin makasud. Ja dari. Das taas dere dyan hinugbog na. Abilitik pan. Naportahan na kanang gawas dana. Kwarto pa na sa guys. Kana dami dari. Kana na nagmasa nina mga kabinet. Moments later. Giring nga kalingaw. Pagod patay. Tulo na mo nang uwag. Dahil sa saya giring ito. Ay, nakaka-cute. Tala. Buhit mo man din na. Ano man na ilaga? Kuan, tabili. tabili. Diyan gikas gawas din na. Isa lang gidawan, di man sa kan. Ilabot mo na. Oh, plur, mga naka-plur. Imong bibi, di siya nibibizaan ko 3 months. Nasira sa. Nagbuhay. Bungsod. Dili ba nabuo siya? Bungsod lagi. Bukid siguro kay bukid makulong. Yung ano. Nisud. Ano kay para to tagabuo mo to kagikan sila. Nagligo-ligo nga kung kay Rolito. Oh, pareha mo Kato ka diyan. mo. Kuan mo na anong ijang Ay, istorya. Dulo. Istorya tayo. bilang naligo bagong inanak na bata, gitikab sa baksan. Piaw, gila mo eh. Gitikab na dyan, ang baksan napatay ko si Iro. Pero patay bata. Patay. Ang baksan niya pa bug mo si Iro. Nalangoy nagbata. Napatay, nalagay dyan. Kuha na. Natuon pa, natuon pa. Di ko sa na. Ano na ka? Tulong ako. Dato din yung baksana. Wala punong kuhan. Nagkipas pa. Kuha na lang sila magagmay. Naluwas, Iro. Di ba, anong nasugod magbaksas bahay nga na, dito magbata? Ano ba man ang isang kuhan? Ano ba Nila gini bata. Gamay. Dijaan, di bitaw, sinanay bitaw, di Eh, bitaw si bata. Paon manas mga has. Ilang na anak ko na nais. Yung Kananay. nanong bago Pre, na nila yan. pre. Pero kung nag-uwi, hindi sa gusto. Isa nagisulat tayo nung nanong? Hindi laging kuhan, isang satu Wala nila. na. Naluwas. Baksan, napatay, baksan. Dito na, agbata, gikaonas, baksan. Nakuha na. Meron mo ka. na. Huli na. Patay naman to kay pila may post bata. Ang baksan diya binisbana na. Simana, kung yada. Patay yan ang baksan o E kubra. bukid ko ilagay po yan. Sa izarang strength ba? Mamali o bukod. Pero di mo kaon. Di ka nang. Di ka nang. Laban. Ang katong bata ay itong tunlun buo. Eh, Kanang mutuon og mga manok, mga iring. Sa dagko na. Ang mga gagmay nga baksan, mga ilaga Aray ko, binugnong ay lagay ko yan. Iro nilang iro. Di saras. Diyan bata na tonto nila to. Guwag mabuhay bata. Nama po. Yan siyam po to. Nahuog sa tabayan. Giliwas pa. Itong bata, barkada itong bata sa diyang iro. Migo sila ba? Ikudog, nahuog, magbata sa tabay na ito sa mayag. Agiro na mo, agiro. Siling swagit, masaka, muuli, maswagit, ana. Hi guys! Hi guys, sumara day ko kon. Karang nay. Dari na po ko ng laba. Dito guys. Ano ka na ya duno na ni. Ano ni dryer walang ko naka video ganina. Kuan karang nay. Nag-charge ko. Ja. Sabi ka hamang nabunan na kay sige lang miglakaw. At sige miglakaw at Valencia. Hindi mo ni nga. Ngayon ko nagamang nabunan. Kuya na, pabulok-bulok na ng imong kuan. Pagkasa ng gripo, day. Gawas na ng tab, day. Nagawas-awas na ng tab. Pagkasa na. Gripo. Ano imilita, hangin rin itang hangin. Na-dryer naman eh, pero kinaulan ko ng ato naman na mas gawas ihanger kay madali. Kaya dyan ay pamilya si Milita. Mas, gano'n. Sikaun. Sikaun mo dahil. Ha?
Sige ka niyo. Sige kaan. Tingnan. Ate sa. Mangga. Mangga nga. Hindi mo pa tayo sindi after lang lang. Tingnan ni kumaga si. Mani mo lami mo, hindi pa ko mangga. Kato din ba ito? Gamay may itong bato. Pangkuhan mo. Buti. Laban na may mga jacket kay. Kung masog adlaw ron, pero dali naman ko lang. Labi ako Pinagmaw na imo, ka Marcos hindi na. Magtisa na. Mas kanina tayo dryer, dali magabatang mo sa nina. Pita dryer guys, hindi po pa mga lagi-lari. Kasi buwan. Mega. Oh, Tiguang na tutong mega. tiguang naman na studong, tiguang na studong. Tiguang makata na, balibuo na nagkunot. Tiguang makat, balibuo kunot. Tapos na diha. Lugdi na imong bugan. Bukat na! Kaya sa katay hatay na to sa gawas. Love you, Mega. I love you, Day. Uy, ako rabi! Kaya baga tayo, sakto na na. Hindi. Isda kan sa kadihanay. Kang ay sarap na diha. Balik pa ko. Kanding. Ha? Sa kandeng?